Bia, Bia. Bia, Bia. Well, gusto ka din naman tayo. Bia, Bia. Adik ko, hindi ko ka-answer. Bia, Bia. Pero ba? Pero di-atot ka lang, di-atot record. Master kayo ka. Baliktad man. Ikaw harap yung kabuang ka. Bia, Bia. Bia, Bia. Bia, Bia. Tagaan na kami. Bia, Bia. Master gitu biya. Sabi man ni Mr. lagi na muli kung gana talaga na pimaluan na. Kasi bagay siya mauli, nag-go-home na, nag-go-home na ang all. It's it. Sabi man mangilog mo dalaan ba? Pwede ba lang mga-click atong sa color, watercolor, pencil, paper, Ang nga paper. pencil. Oh. Malit ka ano sa klase? Katapusan ka ba? Yun, yun. Country doon ako. Kaya June. Nag-shopping na tayo na. June 15. Ngayon, ikaw na nabiyang ko eh. Alas 30. Tinatag man ang kuhan. Bia, Bia. Kanang Lago ko na Bia. play. Bia, Bia. Tinatag man ang play. Bastos na ni siya eh. Syunga. Basin sa imong mama. Doon kayo si Nicole si Bia. Doon. Ayun na. Sunod tayo sa Bia, Bia. Isa man ka. Kana? Hmm. Basin ni mong mama. Isa ma. Masig baka po na sa itlog. Syupaw, syupaw. Syupaw, syupaw. Di magic ra ka para nagawas ka in the universe. Syupaw, syupaw. Amne ka nakagi sa lubot. Ay mama. Mayaman pa rin ma. Kakabulo, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Bahan check ka. Mag-iangkon yung mama. Ate, ayun, dikit-kit ang mic. Kami ka siya, kami ka siya, kami ka, kami ka. Wala pa sila sa akin dito na. Tagaan pa sa akin. Ha? Wala pa sila sa akin. Sakit guys, nanay? Wala pa sila sa akin ito kay para madala. Basig walay kape si nanay. Ka doon. Kulang naman na sa kape.
Wa palitin dong-dong grog kape ay. Ato na sa nanay dire kaya ato pagkapihon kada taon. Daddy, wala ni daddy? Daddy, ano ni daddy? Sige mag-bike ay. Si nanay ram niya, nanay na na. Anak ko! No, lagi daw. Ano? Ako yan. Ano ba? Ayun na ba? Ino dito, ino pa. Ali, bakada din. Siguro, nagpalayo sa kabila. Isuwag na. Isuwag ko eh. Ginamos sa among sadaan. Ginamos. Ano mo sa babagala mo? Hello. Kaway kaya may wala may sudaan. Pwede may mga ayag ginabang. Ibalik na tayo, nadugmog na lang naong. Nadugmog inyong naong. Ano sila? Nay, kumusta naman ka, Nay? Pero dagan may saging. May bayad ni saging dire ari ra mo diri kitagaan ta mo. Hello, Nay, nanay, nanay. Araceli. Araceli? Araceli. Araceli. Basig Araceli na. Hi. Oy, may pakuhol-kuhol pa siya. Hello, busy Mamshi TV. Ako, Shout out to libre ra saging dire basta mo ari mo. Lakatan tundan kardaba. Oh, kalau sa dire para mo dag saging. busy Mamshi TV. Hello. Tamsak one? What's tamsak? Yami Ginamos. saging. Yami saging na. Yami saging. Na daghan dire yami saging. Yeah. Mga unta, daghan saging. Diba, tugin na ako. Thank you. Kini tundan hinog na kayo. Kaya sa'yo ng ginamos. Ginamos. Lakatan. Ronald Kardaba. Hello. Nads Mix Vlog. Hi. Kain tayo. Ayun. Oh, Jaren Hello. Basuan saging. Daghan mig saging. Mga unta. Mga unta. Taga-asa mo. Nads Mix Vlog. Taga Mindanao. Saging subs. Gusto mo magpa-subscribe, then subscribe me and I will subscribe you back. Later, after sa live. Karaga. Hagusan. Agusan, Karaga. Region. Caraga River. Region 13. Tam Tamsak. Ganon. Ibig sabihin like Thank you, thank you. Busy Mamshi TV, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. kaya sabi ko, that's one more. Thank you. Thank you, Busy Mamshi TV. Hala, patay na ang bibi. Yan ang YouTube language. So, Sorry, I'm new. banana is Ano no? Nana, worm! Oh, Nana, worm! good. Nana, worm ba? Nice. Now I learn. May natutunan ako ha. Thank you so much, Busy Mamshi TV. tama, banana. Mauna niya bigay ang bulaan. Mega love shoutout. Ganon. No, bait na. Bisaya sad ka? No, bait na, no, bait na.
Banana lang mo, yan yan, banana ulit. Make a love shout out Busy Mamshi TV. Ah! Banana lang ang mga. Misamis Oriental. Oo, banana lang. Naloko kita. Banana naman ang itindihan kita. Doon iligan. Ayun, ha, nabay ko ito. Bayugan me. Layo man diri oy. Bak, ko ano man na dapit Cagayan tapos paingon Butuan tapos Butuan paingon Bayugan ganon. Ang ride Kamay na ng siya. bus. Ay, sa Iligan. Oh. Tama si Miyang dito. Marawi. Doon sa Iligan. Misamis Oriental ako. Make a love shout out to BC Mamshi TV. Ganon pala yun. Ay, talaga. Misamis Oriental. Dali yung palit sa iyo. Iaparin nito. Marami kaming kamag-anak na sami-samis. Sa Guba. Guba. Misamis Oriental. No, 'di ba? Sa Guba, Misamis Oriental man na siya, ma'am, no? Busy Mamshi TV. Barangay Guba. Or Oh, something like that. Barangay Guba din na siya. No? Katuod ka na, Barangay Guba, Misamis Oriental. Guba, wala man ko kadungog ana. Wala daw. Barangay lang. Ang wamo. Barangay Mangguro na. Wala na siya kadungog. Ah, sa Pagadian ba? Ay, Pagadian. Magtatayo man ng Pagadian. Ay, ano dito ang Pagadian? Ga-vlogger ka. Ga-vlogger ka, ma'am. Busy Mamshi TV. Ano na ko yung channel niya? Mankaon. I will banana you. I will banana you. I will banana you. I will banana you, ma'am. Marami namang banana rito, ma'am. Gusto mo, pag pumunta ka dito, maraming banana rito. At tayo na unsa naman anak? I will visit you later. Lakatan. Nakatalog tundan. Namin lakatan na ako may tugdan. Kardaba. Ano po'y Cardaba? Kaso kay wala na dungag, hinug na siya kayo. Eh, ang may sagi. Baog naman ako nasa panay sa ako. Baog. Ah, sa sa naawan sa ano na sa MSU. Taman po ako manghod dito MSU. Graduating na. Skila siya MSU. Musakay siyang kaupat gikan dari ah. Ano awan sa Marawi din ah? Moderator sa ano, dari sa YouTube. Sa settings, anto ka sa kanang kuan nimo, YouTube jud dito sa Google. Sa Google Chrome. Sa Google Chrome. Si Baby Mick ko, ha? Fit kang moderator.
Oh! Naawan sa misamis mo ito, no? Cry, cry, baby, go, cry, cry. Iwa ko na. Wala pa. Yeah. Ah, grabe. Kusog bang kalagay mo? Busy Ma'am Shi TV. Ala, grabe. Didinig lang. Buyago. Balikan kita mamaya, ha? Masuya po. Ga-vlog-vlog ka. Palitan na na. Didinig mo ba? Marang tirmos ka na kung bakit. Kusog mo na yung baro. Pag naka-live na, Nay. oh, dari community moderation. Naa, nag-live man ko no, tapos dari sa kilid na ay sa mga frames, center, dari sa kuan, sa wala. There sa left side, na kay makita ang settings sa kanang, di ba yan nanin? Sa comment, dari ka mag-set og moderator, chat filter, Lingin-lingin na gulo. dara ka mag-utang og moderator. Oh, nanay. Kongkos ka nanay, kongkos. Na, hindi dalo. Dalawa. Kasi color sa mata, mga color green ba? Ah, dapat. Nandun sa akong kilid, gani-gani dre. Nalagay ko yung community moderator. Na community moderation. Live chat na ako, naka-on. Tapos, ano ba niya? Na ay mga black na words. Ganon. Unsa na siya? Automatic nga mag ano? Ano na yung panit niya dito? Yung mga kasi araw. Tapos, Alagaan mo yun. Ang- Alagaan na kay Basig. ang nakabutang, i-click na ko imuhang name. Kay na ay pin message, report, remove, channel activity. Ay okay. Kani, add as moderator. Sige daw, i-add ka add as moderator. Managing moderator. Okay to. Na managing moderator naka-sis. Ano na ito? Pila ka moderator ang pwede na ko himuon? Duha, tulo, upat, lima. Para asa man ni siyang managing moderator sa kaning pag mag-live ra ni? Di ko kabalo karon pa ko ana kita. Sama naman moderator. Ikaw na mag-delete, maka-delete ka na og ganang comment. Nako, na mag-comment din ha. Ma-delete nimo. Kaya na naman ikaw naman ang kuan. Moderator. Wala na siya limit. Bisan pila akong i-moderator. Ito kani. Ihatod sa ito de. Sir, kasbiya. Babay kita. Bye tita. Uy, ako anak ko. Babay kita. Bye, niya. Isa pa, ate. Sige, amping. Ay, ate, gito na yung Victor. Ikaw, siya. Sakya sa daan de ah. Ay, mag-undi mo. Meron tayong motor diha. Nay, ako nito. Di hatod ba? Di ka kayo nito. So pwede ra bisag kinsa ang moderator every live.
Daghan. Oo. Ma-manage yung mga bastos na comment. Ganon. No, pag may mga bastos na mag-comment. Sakit sa raday na. I-add as moderator na ko. Ah. Dito ra mo pugatan na para mabalikan na ako kay parehan eh. Human na ning live na ako kay ma-turn off man ang akong kuan. Sana comment section. So wala ko'y comment na makita tanan. Mabalikan na ako ang katong nag subscribe sa ako bato ko silang channel. Ano na? Kung balikan na ako ang comments, ma-delete man na siya tanan, ma-off man akong kuan. Samot na og nay bata, bawal lang ba sa nay bata sa kuan? Video, i-delete ang kuan comments tanan. Ginaano rin ako, gina-delete tapos, 'di ba? Pwede man to. Namin mo pop up sa ako moderation. Kung ang mga comment na bastos, i-delete ram na ako na dito. Na may hide tapos show. Ano na? May mga bastos sa comment man god. Usahay. Nulod do ang mga bastos. Para sa lahat kayong ginamos. Pero lang, may butahan ako itlog. Sabaw dayon nga. Kuan ba ni? Ano niya? Ano, sa kalingalan na eh? Repolyo ba? Repolyo ba na? Repolyo ba na naidahon nga murag ko? Repolyo lagi ko ro. Mama, jump, jump. Mama. Butangan itlog, butangan og Mama. special pansit di sabaw. Oh, repolyo lagi. Sa kanin yung dari ana day ga-live gud gyapon dari ah. Ga-live raman gud ko. Kay kanang wala kay ma-content ba, walay makuan, may lang na kay ma-post sa kadlaw, inani lang mag-live na lang ko. O kabalog na manay ka na, di ba? Pag ma-monetize ka kay na ay sana ads na advertisement mo gawa sa imong live. Di ko kabaloan na, wala man sa ako ah. Pag mag-live ka, manha ko sa imo. Pag mag-live ka, manha ko sa imo hang live. No? Busy Ma'am si TV. Mega love shout out. Kain po tayo.
Ba! Ba! Kaya ba? Apit na magpulit yan. No! No, mama! No! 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 No, mama! No! Sa iyang istorya. No! Oh, meron na. Bango-bango. Ang sa to ng jacket dito ko kabaluan na. Ay pasabot na ang tanggalan ng jacket na. Ito nag-comment ba jacket? Di ko kasabot. Nandyan ka pa, ma'am. Ayaw na? Tama na na. Ano, tama. Mausik na. Pinahanggan ang repair. Oh, pinahanggan yung ay matiguang ka ang repair mo naman yan. Makasunod na yun. Ang repair. Kung ma-apply ka isis, paulay naman. Kung ka siyang plus, wakay ko. Paulay naman. Yun. Nalagay mo mag-production. Kung sa isis lang din, nakaligapan. Count be 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. TV ignited. TV ignited. Alasan mo kuya ni mo ba?